Mga maestra nga miyembro sa Alliance of Concerned Teachers CONACT nagprotesta kagahapon sa Malacañang Palace ug midemanda kang President Benigno Aquino III ug aumento sa sweldo. Ang mga maestra mibahad nga mag-leave sa trabaho kung dili aksyonan sa presidente ang ilang panawagan. Apan gitubag kini ni Presidential Spokesperson Edwin Lascerda nga bisan pa man og dunay mga concerns ang mga magtutudlo, ila sabuntang ikonsiderar ang mga estudyante nga maapektuhan kung padayon silang magprotesta. Sila Sherda mibutyag nga ang ilang concern wala lang naglangkob sa mga magtutudlo tungod kay kung maghisgot og mga empleyado sa gobyerno sama sa mga magtutudlo manginahanglan pa og salary standardization law gikan sa Kongreso ug kinahanglan pa ning hisgutan kauban ang legislative branch. Matud niya nga kinahanglan sabtan-aw sa administrasyon ang posibleng impact niini sa national budget.